Impas ang kinabuhi sa founder slash singer sa legendary nga banda nga Asin. Sa isa ka bala nga ni diretso sa iyang ulo. Unsa ni hitabua nganong gipatay man? Asin ang di malimod nga usag yun sa pinakakuyaw nga banda sa Pinas. Ang ilang style nga OPM folk rock ang isa sa mga buto kayo nga music atong late 70s. Harmony nga mura kagiduyan sa bukid nga lamig hangin ug mga meaningful lyrics nga about sa kinaiyahan, paghigugma sa nasod, komunidad ug uban pa. Mutatak yun sa imong kasing-kasing as Pinoy. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. So 40 days video atong isgutan ng naitabuan ning atong mga idol nga Asin. Tara, istorya ta. So nabuo ang bandang Asin atong 1976. Atong panagkita ni Boss Mike alias Nonoy Piliora Jr. ug si Boss Cesar Saro Banyares Jr. sa isa ka bar duol rapod sa ilang giskwelahan atong nga time. Dali ra sab sila nagkasinabot, nagkaamigo kay parehas sab sila mga hilig sa music ug parehas sab sila pakandoy puhon nga mahimong folk singers. Nagsugod na sab dayon sila tukar as duo nga gitawag nilag Mike and Cesar. Sa kadugayan nilag tukar, murag kuwangan pa sila sa busisan or blendings nila ba. Ug usa ka gabi sa ilang gig sa isa ka local bar na inisaka nga isa ka babae nga ni jamming og kanta. Ug nibilib gyud ang tibuok bar ug syempre apil na dito sa Boss Nonoy ug Boss Saro. Ug kining bayhana is way lain kundi si Madam Lolita Carbon. Ila dayon gila-ila ug suwa madugay ila gyung giapil sa ilang grupo. So tulo na sila si Lolita Carbon as ikatulong membro nga nauyab ra sab dayon ni Saro. Sheesh. Ug wala gyud sila nasayop sa ilang desisyon nga kuhaon si Madam Lolita Carbon. Gawas sa mga ni kumpleto sa blending sa ilang mga tingog, mas nibuto pa gyud sila ug hinungdan nga mas nidaghan ug gidagko pa ang ilang mga gigs. Ang unang pangalan sa ilang trio is ang Salt of the Earth nga gikan sab sa kanta sa Rolling Stones nga fit sab gyud kay gusto sab di Boss Nonoy nga biblical sab kay nagdako man siya simbahan, which is makita sab na sa verse nga Matthew 5:13. Na-discover na sila sa Vico Records atong 1978. Nakakuha og kontrata ug nipirma sila gamit ang Tagalog translation sa Salt of the Earth into Asin ng lupa. Sa wara madugay gisuggest sab sa kumpanya nga mas maayog ipamubo na lang ilang pangalan into Asin na lang gyud. Og syempre ana sab sila. Okay boss, sugod pa lang gyud sa sinugdanan, di gyud trip ni Boss Saro ang kaning magkaber-kaber og mga kanta. Labi na daw sa mga kantang foreign. So yang gibuhat, naginahinay siya suwat og ilang kaugalingong kanta nga mo fit sa ilang team as makabayan, mga about sa kinaiyahan ug uban pa. Ang resulta, ang all-time hit song nga hantud karon lami gyapon paminawon. Ang masdan mo ang kapaligiran. Wala ka bang napapansin? Girecord o girelease sa banda ang kanta as single under Vicor Music. Naasab diri ang kanta nga Sayang Ka sa side B nga gisuwat gyapon ni Boss Saro. Para sa mga musikero nga ang mensahe is dapat gyud daw mubuhat og kaugalingong kanta, di kay magkopya-kopya or cover-cover lang labi na sa mga foreign artist. Si Nonoy Piliora is medyo naigo sa aning kantaha kay mao may ang trip sab katong mga foreign artist ba ilang gipang tukar. Pero sa iyang kasing-kasing ang kanta nga gisuwat ni Saro is dulot gyud sab sa iya ug nahimong dalan para mangusunada sab siya suwat og iyang kanta. Ang resulta, ang kanta nila nga Tuldok. Ang tuldok ay may sanaysay at may kahulugan. Siyempre, nagsuwat sab si Madam Lolita og iyaha. And bam, butog yapon kayo ang kanta. Bayan ko nan ka, ako ngayon. Morning mga kanta ang sulod sa ilang debut album nga Asin nga na-release atong 1978. Ug ingon pa nila og upalit daw kaning albuma sa una, wag gyud sayang ang imong kwarta kay puro gyud hits ang mga unod ani sama sa mga kanta nga Itanong Mo sa Mga Bata, Ang Buhay Ko, Gising na Kaibigan ug Ang Bayan Kong Sinilangan. Sa wanay daghang istorya, buto na gyud kayo ang Asin. Isundan pa gyud nila og ikaduhang album sa title nga Himig ng Pag-ibig nga syempre butog gyapon guys. Naa diri ang mga kanta nga Himig ng Pag-ibig, Balita, Hangin ug uban pa. Lapit mga kaibigan at makinig kayo. Pero imbis buto na sila, nabungkang pagyud hinuon sila pastilan tungod kay nagkabulag si Lolita Carbon ug Saro. Ug syempre maglisod na sila trabaho kay murag awkward naman. Ug sawa madugay naghimo sag banda lain si Lolita Carbon nga kauban sa iyang bag-ong uyab ug gipanganlan niya Lolita and the Boys. Ug nakarelease po sila kanta nga perti gyapong butuha ang usok. Yes guys, dili Asin ang klaro nga artist ana, kundi Lolita and the Boys. Easy boy, unti-unti nawawala, nalilito. Maong
Kung di ra kayo ma-feel sab sa mga Pinoy nga nagdisbanda dayang asin tungod kay ang ilas ang mga kanta is galanog-lanog yapon sa kahanginan. After 3 years, 1983, nagka-reunion sila. Ug dito giheld ang reunion sa Cebu Coliseum. Nga grabe gidagsa gyud og mga tao, syempre asin na gud na. Human sa concert, nakakuha na sab dayon sila kontrata sa Ivory Records ug nahimong hinungdan nga gitunayan na gid nila ang pagbalik sa eksena. Wala tuo wala na sab dayon ang ilang mga tour sa tibuok Pilipinas. Ug dito na sab nila gi-official member na gyud sa bang ilang dugay na sab nga session bass guitar nga si Fred Aban Jr. or si Boss Pendong. Ug nakahimo dayon silang album. Kibali pang third album na sa asin, ang Himig ng Lahi nga gi-release atong 1983. Ug syempre, usa pa ba di ay buto gyapon guys nga nag-certified gold album na dayon ug nidaog pa gyud as album of the year atong 1984. Gingnan sila sa Ivory Records nga mag-record sab daw sila mga kanta nga covers. Kibali ilahang version ba duwa-duwa pa gani si Saro kay di pa siya ganahan, pero nisugot ra sab siya. Ang kondisyon sila ang mupili sa mga kanta. Ug dito na dayon na-release ang ikaupat nilang album nga mga awitin ng Bayan Kong Pilipinas. Kauban diri ang kanta nga Ang Bayan Kong Pilipinas. Ibon man may layang lumipad, kulungin mo. Nga grabe sab ni ka-controversial kay panahon sa martial law is mausab niya kanta ang pirmi ginagamit sa mga nagprotesta. Galing ug kinsa man daw ang masakpan nga mo kanta or mo perform ani is pwede daw arestuhon ug mapriso. Saksi mo! Mapriso ka! Agay! Ah! Sige. Pero girelease gyapon sa asin ilang version, way hadlok-hadlok ug gidungagan pa gyud nilang mga inani sa mga kanta sa ilang sunod nga album nga asin sa atubiling panahon atong 1986. Pero wa na kayo ni halin guys. Tungod kay angat na sa bang init nga election atong panahon ug ang dungog-dungog nga mobuto sa bang EDSA revolution. Gitry pa gyud ni sila kuha ni former President Marcos guys para motukar sa iyang kampanya. Nga ang offer is blanco nga cheque nga sila ra daw ang mubutang og pila ilang gustong ibutang nga number. Grabe no. Syempre ang asin tao ra gud sab. Divide ang ilang mga desisyon. Pero ni patigbabaw ra gyud sab ang ilang final decision nga dili sila mosugot sa offer. Ug magpalayo na lang sa gubot nga panghitabo. Padayon gyapon nilang mga tukar. Pero sa wa madugay, nagkalalis na sa bang grupo. Normal naman sa ila nga magkapisikalan sa mga butang nga wala pagkasinabot. Pero kini ang kuyaw guys, kay mismo sa stage gyud nagsumbagay si Saro ug Pendong while on tukar. Ug hinungdan nga nagkabuwag na sa bang banda. Nagpahuway na sa bang banda og duha ka tuig guys, pero after ni bugnaw ang tanang aligot-got sa mga utok, kahunaw na si Nonoy nga sakto na ni nga panahon para buuhon og balik ang asin. Kay naa na sab siya dako nga mga plano. Magbuo og project kauban ng mga sikat nga mga artist nga kapareha nila genre. Nga nang gipahuway sab tungod atong People's Power sa 1986. Ug isa sa ilang mga target ani isika Freddy Aguilar ug uban pa. So duol sila sa ilang producer atong ilang last album nga si Ed Fermoso. Pero sa kalit nga hitabo, tingala ra sab silang tanan labi na si Nonoy kay kalit ra siya gipahawa sa banda. Tungod daw sa mga intriga. Pero sa wa madugay, nahitabo ang kutob ni Nonoy nga maong gi-kick out siya sa banda kay gusto di ay daw akuo ni Ed Fermoso ang iyang idea atong collab with other artists. Bisan pa man wala nasunod ang gusto ni Nonoy nga ang asin ang mahimong pasiugda sa project, naka-release gyapon ang all-star band nga gihimo ni Ed Fermoso nga gitawag niya Local Brown sa kanta nga This Is Not America. This is not America. This is not the USA. 1992, sabot na sab sila nga mag-reunion na sab. Kaya nga nung di man, di ba? Kalimtan na gud tong mga nahitabo og mag-move on na lang. Pero mauna di ay sabto ang time nga last na nila makauban si Saro. March 18, 1993. Alas 9 sa gabi dito sa isa ka bidyukihan dito sa Coronadal City. Gikulata si Saro sa usa ka attorney ug duha pa ka mga kaubanan. Ug sa kalit nga hitabo, nibunot og pusil ang maong suspect ug gibirahan sa ulo gyud mismo si Saro nga hinungdan sa pagkaimpas sa iyang kinabuhi. Gilubong si Saro nga kauban ng iyang gitara, kaparehasab sa iyang kanta. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulat na Nabungkag na balik hantod sa namatyan pagyod ang giagihan sa bandang asin. Pero sa kasing-kasing sa mga Pinoy, magpabilin gyapon ang ilang mga musika nga hangtod karon ato gyapong madungog bisag asa. Pareha ra gud na sa atong kinabuhi nga bisag madaon ka, bangon diha ug hangupa ang bag-ong pag-asa. Puhon makalingkawas sa rata kauban sa pag-ampo ug atong mga pamilya. Comment gyapon yag taga-asa ka kay was out tunta mo dyan sa next video. Peace out yo. gising na kaibigan ko.
Shoutout na gusto po wash out na sa atong last video nga si Jomen Loyaga from Bulls Fitness Gym ng Carmen Dabnor, Bernie Tunyakaw from Kugun Tuburan, Cebu, Boss VJ from Malita, Davao Occidental, ug Lamps Holas from Corpus Masbate Province. Oh yeah!